RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Sugilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog wala di imong nanay. Laylay sa usa ka mapinanggaong inahan. Kadtot yenda bakal papay ili tulog anay. Bisag unsay mahita po, dili kabiyaan ni nanay, anak. Kipasakitan ko ni mo, Mira. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko, dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Haid ka rin magikan. Ayaw. Ayaw! Ang Laylay ni Mila. Ang Laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may babati kang Laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang Laylay ni Mila, tagsulat Marites Parba Albores, Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang Laylay ni Mila. Dili. Lula, nangayon nagpasaylo si Adel. Come on. Dili. Dili siya si Adel. Unsa? Palayo. Lula. Palayo. Pahawa gikan dinhi. Palayo nagikan na mo. Adel. Pasalo ang awa ka makauyon sa kong mga liho karon. Mugawas raon niya ang kamatuoran. Unsa iyang buti pasabot, Lula? Ako lang ba? Ha? Ang unsa, Lula? No. Wa. Wa, Stanley. Wa.
Matod niya nga kaditra siya. Pero wa pa man siya mabalik lagi. Hain ba di paingon ka itong babayhana? Mas maayo pag giubanan ko lang siya ganina. Ay, wa ko'y mahimo. Magpaabot lagi ko niya din eh. Nanuktok, Seng. Naunsa ka ba? Ay, nakadungog bitaw ka. Ablihe ka. Ablihe. Baya ni mo. Ako may imong pabliho noon. Ay, sorry na, God. Pag-sure na, eh. Di mahimong malimot? Malimot mong gani kusahay nga kauban na ta sa trabaho. Unya nga nung ako, natahasan og bantay ni mo. Ug dili ang imuhag kapamilya unta nga. Suka sa pagka-admit ni mo, wala gyoy may pakita ang pamilya ni mo din eh. Ay, kinagang pa manimog tabi niya. Uy, ablihi na lang, uy. Wala man ka na ilak. Abli ka na! Oh, nakikita ka? Able! Ang pagtulod na lamang yun sa pultahan. Ikaw? Ma'am? Magkadayon ba? Ay. Nananghinteng. Uy, nananghinteng. Niko nasab kasing. Kanungog bitaw ko. Oo, ma'am. Dayon. Ma'am Adele. Ma'am? Salamat sa imong pagbisita, ma'am. Hala, wala ka kamasagong kwarto, ma'am. Tuwara ba sa pikas kwarto nahimutang si Senyorito Stanley Baya, Ma'am Adele? Actually, ni masing O kitinuod man bitaw? Ma'am, mila ka? Ala. Ala kasing, patay ka, mila. Mano man ka, ma'am? Giunsa man ay... Saba ka dating. Ano ko yung mapasanghinlan, teng? Teng, ano ko yung pasanghinlan? Giunsa man din ako na siya. Ha? Sulti na ko sinuod ko, ha? Pasya. Na makakanang... Chalan? Nato naman. Ay, kituwa naman bito sa bikas kwarto si Senyorito Stanley, ma'am. Si Usting man kito. Wala kita ng dagway nito, nga. Listen ma-explain. Kita kasanaw nito, tiguwang na. Tigulang na. Si Usting kita. Mangutanas naong, uy. Apilon man na. Nga naman. Ha? Usay... Say nga naman. Nga nung nasaag ka, ma'am? Nga nung nasaag ka, mau ba na? Na, ikaw na nag-ingon, ha? Dili na ako. Ma'am. Nga nung bihila ka, ma'am? Nag-away mo si... Senyorito? O naluoy ka sa kanang iyang kahimtang? Nga di ka kapahungaw dito sa imong ibati, maong... niya ka din, magpabuhagay. Bitaw, ma'am. Hangtod ka na saan ninyo taguon ang kamatuuran. Ha? Isulti na ang tinuod ni Usting. Dito ka ni atong higayon na. Nangayo ko sa imong panapang. Apan igo ka lang itanaw sa hindi puhat na ako. Wa kay kaluoy. Ma'am, usay, buot di mong ipasabot. Hala ka, Teng! Hala ka, Teng, may lain di kang atraso, Teng! Uy, pagkadagan ba din mong sala, uy? Abot, uy! Usibot, pasabot niya, uy! Huwag mo kumaybaw! Mauna diha, sa kadaghan sa imong mga sala, wala ka na mahinumdum sa uban. Isulti na ang kamatuuran, uy. Isulti na. Dili ninyo mahimong itago ang tanan hangtod-sangtod. Kay hamukon ko kamo. Dili ko kamuhunungan.
Dili ko kamo papahuwayon. Uy! Bulat! Niko na saka. Pabusno na kinin ko, madugay ni mo sisiko niya. Nakusgar ba yun manikoy? Ay, tikag siko. Ngano magka? Mas kusog ka pa manggud nga mo singgit na ako, ba? Usumay buti, sabot na ito yung giingon. Ako'y una, Teng. Aron dili kita magdungan. Sige, ikay una. Ngano man to? Pangag sa ilong ni mo, Teng. Hanggaw ka magka, Teng. Nagasabot na tang ako'y una. Mitando na ka. Tando bin ako? Oo, nya. Pero, lahi matong akong pangutana. Ha? Di naman... Teng? Sing? O sa lagi buot, niyang ipasabot sa iyang ipanulte. Ha? Nga nung ingon magkatusiya nga, sulti na sa tinuod, kay dili ka niya papahulayon. O ganun, tatay sa taragudeng, lahi magkatuntunada ka ganina, Teng. Ha? Buotan lagi to siya og dateng. Lahi ni Adele nga atong nailhan, mura lagi to siya... Teng! Mura lagi tong dili siya si Mama Adele! May nalagani kay puandar paghapon ng ako motor. Pumansa na hitabo ka ganina. Adel, hugutas sa nimo, mugakos na ako nahadlo ka paghapon nga madisgrasya ta pag-usab? Wa. Pero kung makagakos ka, mura bag dili na makalusot pa ang hangin sa atong lawas? Luagi gamay, ma'am. Aw, Adel. Gimingaw na kaayo ko nimo. Ha? Ganina pa tang nag-uban, Adel. Apan karon ko lang ikaw magakos pag-usap. O gimingaw na kaayo ko nimo, ga. Ha? Adel, ngano ba nga murag weird ka naman kaayo? Sukad ka nga nakamata dito sa ospital. Ga. Iyang sandik ang iyang usa kung muko-muko. Sama sa buhato ni Mila ka ni ato kung musakay siya nako. Mag-iya sa kong gisampit o ka. Sabang kagibot dan kas imong tiyan. Japlasan naman di ka. Punya, dili man mahimong palabian te kag haplas kay init kaya na mahilos unya ng panit nimo. Unya nakatutoy ka na sab. Pero ngano magsige maghapon kag hilak, oy. Ngit-ngit na raba, dili maayong magsige ka pa og hilak. Mabatian ka unya sa mga dili sama nato. Mong hilom na ha, Inday Filipa. Pastila ni mo hilom ka man untaan ng kanta ha. Nya karon dili na lagi ka mo pato. Sa pagyo problema nimo, Inday ha. Gikuyawan na baya ko nimo ha. Ilom na, Inday. Ay, Diyos ko, salamat in town. Imong amahan na rong miabot. Ay, naggabihan in town sa pagpangitag kwarta para palitin gatas nimo. Niyanas tatay nimo. Hilom na, ha?
Yan na tungod sa amo. Sigurado ka nga dili pa ta ka ihatod sa mansyon? Tingalig. Oh, Si Filipa, mihilak si Inday. Atuon ko na ang atong anak. atong anak? Kalit siyang dagang paingon sa bahay diyang nabati niya ang hilak sa among anak ni Mila. Oh, hilom na. Ni ada lagi to karon si tatay nimo. Musaka na turon. Oh, Felipe, may kay ni akan na kay... Oh. Filipa, Inday. Adel? Inday, ali ni nanay. Oh. Ambi si Inday, Nay Mirna. Unsa ka to? Ambi ang akong anak, Nay. Lagi ko, gikan ako ang bata. Anak. Tudukanay. Wala diri. Imong nanay. Mihilom si Filipa nga iyang gikantahan. Makamao ka ay sa maong kanta? Makamao. Mao kinang kantahan kanuna ni mong kantahon ako kaniadto sa kamay pa ko. Dili pa. Nay Mirna? Kay galaan, dapiton ka mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ning pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Jewel Bense. Recording editor, Randy Tayad, soundman, Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama.